karon. La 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 la. Paitan yoy, wa may pasayro. Gusto mo ka na pasayro dayon, di makakapaabot. Bot man kadyong. Alang-alang, gusto man ko na ipasayro kay para makakwarta ko. Muragi wag na og kwarta ba? Agot man ka. Gwapo biya kay na imong motor. May tapay-tapay. May pay mo ng tanggalon jong. Basig mauna nakamalas nimo. Magbuot di kag butna na ko ani. Kanindot ani. Nindot ikaw may ganahan na na. Unya ka na imong motor, ngano na Team X man na karon? Lahi naman nato naagi. Pa-embargo na ko kay napulan ko. Kabalo biya ka nga pulaanon kay kuno. Basin siguro og imong gipa-embargo kay wala kay kwarta ka bayad. Sus, kwarta lang jong. Dali na kay na ba? Ah, nagpagulbul magani kagway pasayro nya mo ingon kag dali ra ang kwarta. Sus, pasayba. Oh, may pasayro bata. Sakyan na. Oy, unsay pasaywo? Pasayro siguro. Sakay ka. Pasakyan na no? Tama ka na si Muha ba kay bata mo pasayro. Bata mo di mo pangutok. Unsay batang pangutok? Basig ikaw, batang pangutok. Nakaw na kay ang pasayro na paamot ani mo. Dong, ali na dong. Yes. Jong, di ba ka ni matagat, Jong? Di ba kabalo manggunit? Problema na nimo kay ikaw may namasayro. Mahaglok mo, wala Jong, oy. Matay ang style nimo. Namasayro ka maghadlok-hadlok mo ka. Okay na ka na, Dong. Okay. Ay okay, maday mong pasayro. Boss, masayro mo? Uy, pasayro. Jong, may pasayro. Oy, boss, ali boss. Salamat, makaapas pa ko. Makamad to boss. Ay, sa palingkir ako, boss. Kaya mangumpra ko ba? Ay, mangumpra. Unya ikaw tan anong wala pa makanilakaw? Alangan, alanganin kay Mularga. Siya pa dyan isa, bata pa. Unsa di gusto nimo hakoton nimong pasayro? Lain, magbatasan yung tawhanan eh. Kasukaan man yan yung mga bata. Unsa boss? Ah, wala. Ito man, mularga na ta, boss, o dili pa? Oh, tara boss, tara boss. Nakakuha yung pasayro ang naturon. Magbuot man ka larga na dito ah. Yun, barato lagi karon. Loo, yung kayo na yung pasayro. Inya, wala ka na may. Nakaw na, huwag nga nagpugong sa inyo ha. Awa ron, mga mumo dyan na ron. La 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 la. Tanawa ra. Awara, ratulon, manday ka. Wah!